Amahan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, O Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesus Kristo, iyang bugtong Anak nga Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga Birhen. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Ug sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa walay kinabuhing walay katapusan. Amen. Ginoo kong Hesus Kristo, Dios ug tao matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kani labi sa nga tanan. Busa nagabasol ako sa bug-os kong kasing-kasing nga dili na makasala og usab, ug likayan ko ang mga kahigayunan sa pagpakasala. Nagakumpisal ako ug nagatugyan sa penitensya nga gisugo mo kanako. Ihalad ko man kanimo ang akong kinabuhi ug kabudlayan nga tanan, nga ikabayad ko sa akong mga sala. Ug milawom ako sa imong Diosnon nga kaayo nga walay katapusan. Pasayloon mo ako sa imong santos nga grasya. Dayon sa pagtuman sa mga maayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Panghilaba. Ibungat mo, Ginoo, ang among mga ngabil. Initon mo ang among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang mga huna-huna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan. Ug pagadisigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibuok nga kasing-kasing, pangajion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagkamatay, uban sa mga mapait nga kasakit sa imong santos nga Inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Ug dunggon mo kami sa Diosnon nga mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Ama namong naa ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kadlawon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alaw sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Bulahan man sad mahilbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria sa Diyos, ikaw ang makasala karon sa oras ng mamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan man sad mahilbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras ng mamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan man mahilbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras ng mamatay. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. Maluluy ug yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghan nga singot og dugo nga gisingot mo didto sa huway ato, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dagkong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig, Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy-on ug yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa weto. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga pantampalasan. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gigayan sa dugo ug tubig. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuogan tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a kanang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy-on ug yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa weto. Kalaway mo, Ginoo, ang kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalaway mo, Ginoo, ang kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kalaway mo, Ginoo, ang kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuogan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy ug yamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakat ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa weto. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos ug nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga agayan sa dugo ug tubig. Kalaway mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuogang walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy ug yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa hueto, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok, kaluoyan mo Kalaway mga mo ang kalak mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, Kalaway mo ang mga kalak sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga tuig nga katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Paghalad. Matam-is nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait ug yamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Ginoo Kaluoyan mo sila. Hesus Kristo. Kaluoyan mo sila. Ginoo Kaluoyan mo Hesus sila. Kristo. Pakalinhugan mo Diyos sila. nga Amahan sa langit. Kaluoyan mo sila. Diyos nga Anak manunubo sa kalibutan. Kaluoyan mo sila. Diyos nga Espiritu Santo. Kaluoyan mo sila. Santos iyamot nga Trinidad usa ka Kaluoyan Diyos. mo sila. Santa Maria. Igaampo mo sila. Santa nga Inahan sa Diyos. Igaampo mo sila. Santa nga Birhen sa mga Birhenes. Igaampo mo sila. Inahan sa Hesus Kristo. Igaampo mo Inahan sila. sa grasya sa Diyos. Igaampo mo Inahan sila. sa nga putli o yamot. Igaampo mo Inahan sila. nga ulay kaayo. Igaampo mo Inahan sila. nga wala hilabti. Igaampo mo sila. Inahan nga walay sala. Igaampo mo Inahan sila. nga mahigugmaon. Igaampo mo Inahan sila. nga katingalahan. Igaampo mo Inahan sila. sa maayong tambang. Igaampo mo Inahan sila. sa magbubuhat sa Igaampo mo kalibutan. sila. Inahan sa manunubos. Igaampo mo Birhen nga sila. buutan o yamot. Igaampo mo Birhen nga sila. takos daygon. Igaampo Birhen mo nga sila. makagagahom. Igaampo mo Birhen nga sila. maluluyon. Igaampo mo Birhen sila. nga malig-on. Igaampo mo Salamin sila. sa katarungan. Igaampo mo sila. Lingkuranan sa kaalam. Igaampo mo Hingtungdan sa among kalipay. sila. Igaampo mo Baso sila. nga espirituhanon. Igaampo mo Baso sila. nga halangdon. Igaampo mo Baso sila. sa pagkadibutos nga masaulogon. Igaampo mo Rosa sila. nga mistika. Igaampo mo Turi sila. ni David. Igaampo mo Turi sila. nga tipusa. Igaampo mo Balay sila. nga bulawan. Igaampo mo Arka sila. sa arkana. Igaampo mo sila. Pultahan sa langit. Igaampo mo Bituon sila. sa kabuntagon. Igaampo mo Kalipay sila. sa mga nanagsubo. Igaampo mo Mananabang sila. sa mga Kristiyanos. Igaampo mo Rayna sila. sa mga angheles. Igaampo Rayna mo sa sila. mga patriarkas. Igaampo mo Rayna sila. sa mga propetas. Igaampo mo Rayna sila. sa mga apostoles. Igaampo mo Rayna sila. sa mga martires. Igaampo Rayna mo sa sila. mga confessores. Igaampo mo sila. Rayna sa mga birhenes. Igaampo mo Rayna sa sila. mga santos nga tanan. Igaampo mo Rayna sila. nga gipanamkon sa walay buling nga sala nga Igaampo mo panulondon. sila. Rayna sa mga sagrados o yamot nga rosaryo. Igaampo mo sila. Rayna sa kalinaw. Igaampo mo sila. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa sila, Ginoo, sa ilang mga sala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Padalinhugi, Ginoo, ang among mga pag-ampo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy sila, Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, Santos nga Inahan sa Dios, aron dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami, Ginoo, sa tanang mga katalagman, o Birhen sa gihapon nga mahigugmaon ug bulahan. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, Aron mahimo kami takos sa pagdaan sa mga saad sa atong Ginoong Hesus Kristo. Magampo kita. Nagatugyan kami kanimo, Ginoo, sa mga kalag sa purgatorio, aron kon patay na sila sa kalibutan, tungod sa kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga salang ilang nabuhat ug mabuhi unta sila uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis. Ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga hininghinlang mga anak ni Eva. Nagapanghubaw kami, nagaagulo, nagabakho dinhi nining walo nga luhaan. Dan among magalampo, ilingin mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Kung tapos na kini panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami, Santa Ina sa Dios, aron mahimo kami takos sa pagdangat sa mga saad sa atong Ginoong Hesus Kristo. Amen. Tungod sa timaan sa Santo Krus sa amo mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan. O matam-is ug yamot nga Hesus nga gilansang kanianang krus, ikaw man ang Amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanamo ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon ug makaluluoy nga makasasala tungod sa imong santos o yamot nga pagpasakit. Tan-awa sa akong kalag, sa mga mata nga mahinuklugon ag ang tanang mga kalag sa purgatorio ug tungod sa mga kasakit nga kapaitan sa imong Diyosnon nga inahan. Inahan nga maluluyon ug dalampanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio niadtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya nga gisaad mo kanila nga papahulayan. Amen. Magampo kita. O maluluyon nga Hesus, hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila, Ginoo, sa mga kaguol ug kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulub-on nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo, Dios ko, ang among mga pagampo, mga pagpenitensya ug pagpanghupaw uban sa mga usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo, Ginoo, kining among mga pagampo. Tuguti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong ofisyo moadto na aron pagkuha sa mga kalag sa kangitngitan sa kasubo ug mga kasakit ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio Estribillo. Ay tao nga manggiluyoan ug among gilauman. Salamat ang puyo ini kami panabangan. Ay miagi na kami ni anang walong nga luhaan. Ning tabang kami sa uban ug kanamo walay mo tabang. Dili ninyo hikalimtan nga ang magabalos babaslan. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga ug dili gayud mapagngan kay gihuyop kanunay sa Dios non nga kinaadman. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Ang mga salang jutay amo nga gipasipad-an sa walay pagtagam gayod nga ingon nga batasan. Nahimo kaming takos ning amo nga puloy-anon. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Ang lima ka balatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tao sa iyang kasalanan. Gisakit og dako din hibalo sa kalipayan. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Ang labing dakong pag-antos ni ining pagkabutanga, dili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga imong gikahidlawan. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Kalimot nga walay ingon ug ang mga kaubanan nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nila pagpamalandong sa ilang katigulangan. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Ang kaluoy nga buhat mao'y among gikinahanglan sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran. Walay laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Pulong man ni Hesus Kristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon ug sa tagsa ray gilaktan. Nan kaluy kami gininyo kay sa Dios kamo babaslan. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumanon ninyo ang kaluoy aron sa ulay mabaslan. Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Ay tao nga manggiluyon ug among gilauman. Salamat Salamat ang puyo ninyo kami panabangan. Iyang nadungog ang tingog nga nagkanayon, bulahan ang namatay uban sa Ginoo. Maghalad kita og usa ka Amahan, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya atong ihalad sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo ug sa tanang santos ug santas nga kalangitan. Ama namo nga naa ka sa langit, pagdaygan imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Ang kanan namo sa tanan adlaw, ihatag kanamo ang adlaw, pasaylo kami sa among sala. Pasaylo kami sa kasalanan namo, dili kita sa pagdalo, alas kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan sa bungas niya nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami mga makasasala karon sa oras sa kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa walay katapusan tiuogan nga tanan. Amen. Maghalad kita og usa ka Amahan namo, ug usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya atong ihalad sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na kadtong mga kalag nga wala na naghandom, ug alang usab sa mga kalag nga ato karon giampo nga ug gipahinumduman. Ginoo, pinaagi sa imong gugma ug kaluoy among itugyan ang ilang mga kalag. Hinaot unta, Amahan, nga maangkon nila ang kinabuhing walay katapusan. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa tanan sa langit. Ang plano sa mga adlaw, ihatag kanamo ang adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa kasalanan namo, dili matugyan sa Ginoo, alas kasudatan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Bulahan man sad ang mahal mo nga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa Diyos, ihampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kapatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. Ginoo kong Dios, dawata ang among mga pangamuyo. Ihalad namo alang sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang mga kalag sa among mga mahal sa kinabuhi. Kaluy-an mo sila ug kami man usab tungod sa pagpahinumdom sa pagpasakit o pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Pahulay nga dayon ug ihatag kanila, Ginoo, ang imong kahayag, mudan-og unta kanila hangtod sa kahangturan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya, o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalo magdanag kaniya. Angay alang kanimo ang himno, O Diyos, didto sa Sion. Ang katumanan sa panaad kanimo didto sa Jerusalem. Pamatia ang among pagampo kanimo, ang tanang tawo modangop. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya, o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalo magdanag kaniya. Ave Maria Purissima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purissima. Sin pecado concebida. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.